Oy, sa panahon karon, isa sa mga pinakaimportante sa mga Pinoy o mga Filipino kanang gitawag na internet. Ug karon sa Philippines, isa sa mga sikat na mga kumpanya kanang gitawag na PLDT. Kinsay founder sa PLDT ug anong ilan ang gidominate karon ang Philippines kung internet ang hisgutan. Kana ang sulod sa atong video karong adlaw. Pero before ta mag-start, ayaw kalimot sa pag-follow, pag-like ug pag-share aning video para daghan pa makahibalo ug makakatuon sa mga content atong ipangbuhat. Karon sa Philippines, ang PLDT ang usa sa pinakadako nga kumpanya. Pero unsay sinugdanan ini? Sa una, katong wala pa internet na nagitawag na PLDT. So sila nag-focus sa una sa kanang gitawag na telephone or pagtabang sa mga Pilipino para maka-communicate sa laing tao. Pero sa una, maka-avail ka silang tawag diha lang sa usa ka lungsod. Dili ka pwede mo tawag dito sa pikas lungsod o sa pikas na lugar. In short, wala pa gitawag na long distance. So kining PLDT natukod ni siya dugay na kaayo sa nga tanan. Natukod ni siya atong November 18, 1928. Kini nga panahon natukod ang Philippine Long Distance Telephone Company or gitawag nga PLDT. Sa visa or sa basbas sa Philippine Government Act 3436. So sa una ang nagdala ni nga kumpanya sa PLDT is dili pa mga Filipino. Kini siya is American owned company pa ni siya under sa GTE or General Telephone and Electronics Corporation. Under sa GTE makatawag ang usa ka customer nakauna dito pa sa Manila to Baguio. Mao pinakauna nga connection call sa unang panahon under sa PLDT. Nga matawag na og long distance. Pinakauna na long distance call sa una ang tawag gikan sa Baguio to Manila. Ug dapod ni sulod ang ORTS or Overseas Radio Telephone Service. Pero sa pagtukod o pag-usbong sa PLDT sa una, naka-experience sila og una nga problema katong pagbuto sa World War II in which putol sa mga Amerikano ng mga sundalo ang linya or ang pagtawag-tawag para ang mga Japanese is dili makagamit niini. Pero after World War II is nibangon gihapon ning gitawag nga PLDT. Nagdumala na niini usa na ka Pinoy. Siya si Ramon Cojuangco. Gipalit ni Ramon Cojuangco ang PLDT dito sa GTE. Di ba una nga tag-iya sa PLDT is ang mga Amerikano or American owned company. So karon Filipino na. Mao si Ramon Cojuangco. Ug iyan ning gipa-expand og maayo under sa pagdala ni Ramon Cojuangco. Ug diha nahimugso ang gitawag na Triple D or DDD. But pasabot, direct distance dialing. Sabot ani long distance call na ni siya sa mga major cities sa Pilipinas. O pili na pod makatawag sa 22 ka mga nasod. Nahitabo na katong 1982. Ug 1985 diha na pod gigawas ang gitawag na NDD, but pasabot National Direct Dialing. O kanang gitawag na IDD, but pasabot International Direct Dialing. Pero paglabay sa panahon under kang Ramon Cojuangco, experience na pod sila og gitawag na problema. Pagsulod ni Marcos, papa ni BBM. Kaya ang PLDT is gi-control na pod sa gobyerno o gi-monopolize. But pasabot wala nila mo-operate sa telecommunication sa Philippines kundi ang PLDT na lang. Monopoly ang tawag. In which lain po kay siya kung monopoly kung isa ra kabuok ang kumpanya nga nag-serve sa mga customer or clients. Kung na ilang problema, dugay kay matauran o kanang gitawag na linya sa telepono, tungod kay isa ra man ang nag-operate. And ang presyo pod is mahal. So ang mga customer walay mabuhat kundi mobayad na lang kay monopoly man. Walay kompetensya. Pero pagka 1986 is na privatize na pod. Dili na siya gitawag nga government owned company ang PLDT. Di ba si Marcos to? So kani siya ni privatize na pod. Ang nagdala na is anak ni Ramon Cojuangco, si Antonio Tony Boy Cojuangco. Ug iyan na pod ni siyang gipalago o gipa-expand sa tibok Pilipinas. Ug 1995 gitanggal nang gitawag nga monopolyo. Kay panahon ni Marcos monopolyo biya to monopoly. Karon gitanggal na siya. Sabot pasabot daghan na pod ni sulod ng mga other company telecommunication. Ug 1997 nag-experience na pog problema ang PLDT. Tawag na Asian Financial Crisis. So dito ni kalugi-lugi na pud sila pero grabig paningkamot ni Tony Boy Cojuangco kabangon gihapon. Paglabay sa panahon kaning PLDT gipalit na pod sa kumpanya na First Pacific under ni MVP Manny V. Pangilinan. 17.5% ang ilang gipalit niini. Sa presyo na 29.7 billion pesos. Kini siya nahitabo katong November 24, 1998. Ang nagdala na is si Manny V. Pangilinan na. Ug hantod karon ang nagdala na is si Manny V. Pangilinan, no? Ug karon padayon ang pagserbisyo sa PLDT sa mga Pilipino. Pauban pod ang uban mga telco, labi na ang Globe o kanang gitawag na dito. So karon under sa PLDT, under sa ila ang kanang gitawag na Smart ug Sun Cellular nga gipalit sa PLDT ang Jan Gokong Way. Ila po ng TV5 o kanang gitawag na Signal. Kinyo nakita grabing kaagi sa PLDT, no? Panahon pa sa mga Amerikano, panahon pa sa martial law, lain-lain na mga leader ang nagdala sa PLDT, nakaagi po sila og mga problema. Pero ila kining lampasan ug hantod karon nagkapagpadayon pa sa pagserbisyo sa mga Pilipino. Unta na mo na-learn gamay sa itong video karong adlaw ug daghan kay salamat sa pagtan-aw, ay kalimot sa pag-follow, pag-like ug pag-share aning video para daghan kayo makita sa itong mga content nga gipang buhat. Daghan kay salamat sa pagtan-aw hantod na pud sa sunod. Follow for more.